Inahay Maria, o Lola Santa Ana, igampo mo kaming makasasala. Karungog sa oras sa among kamatayon, kami dad-a sa kinabuhing Diyos nun. Bisan may edad ka na, gisapak mo si Maria, ug sa Ginoo siya imong gipaila. Ikaw ang inahan ni Birheng Maria. Inahay Maria, o Lola Santa Ana, igampo mo kaming makasasala. Karungog sa oras sa among kamatayon, kami dad-a sa kinabuhing Diyos nun. Sa siglo nga ikalima, sa simbahan giilaga, nga gipanamkon mo sa kabata. Palaan o putling nga Birheng Maria. Inahay Maria, o Lola Santa Ana, igampo mo kaming makasasala. Karungog sa oras sa among kamatayon, kami dad-a sa kinabuhing Diyos nun. Disyembre, unso nga pitsa, gipanamkon mo walay sala. Si Birhen Maria Purisima, ni palawom sa atong mga nasabtan na. Inahay Maria, o Lola Santa Ana, igampo mo kaming makasasala. Karungog sa oras sa among kamatayon, kami dad-a sa kinabuhing Diyos nun. Setyembre, utso nga pitsa, sa unong kasiglo giilaga, nga gihimugso mo si Birheng Maria. Sa syudad sa Jerusalem natawo siya. Inahay Maria, o Lola Santa Ana, igampo mo kaming makasasala. Karungog sa oras sa among kamatayon, kami dad-a sa kinabuhing Diyos nun. Sa tulo ka tuig si Maria, sa templo gipahinumot siya. Sa tradisyon ni Santiago gisumala, inubanan ni San Joaquin imong pana. Inahay Maria, o Lola Santa Ana, igampo mo kaming makasasala. Karungog sa oras sa among kamatayon, kami dad-a sa kinabuhing Diyos nun. San Joaquin ug Santa Ana, pamilya kinikana ni Maria. Pagkabala nila sumbanan ka, debosyon nga ang katigulungan at ibanunta.